Okay, mayong pagpanihapon alang sa tanan natong mga suking tigpiminaw sa FM station Shiny FM 101.3 nga nanong kadiri sa Kalugtugan, Sardinia, Malapuyok, Cebu. Kumusta mga kaigsunan? Ayaw mo kalimot mga kaigsunan sa inyong gipanihaponan. Kinahanglan sa inyong pagpanihapon ang mga pinggan kinahanglan hugasan. O niya ang inyong lamisa limpyo higyot. Kumusta mo diha mga atig kuya? Kumusta mo mga dudog inday? Mama ug papa? Kumusta man ang inyong panihapon? Okay ba? Samtang naminaw mo sa atong FM station. Pila na lang kami minuto. Musulod na nga tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sige hapon, inyong gikauban si Kuya G. O sa balaan nga pulong sa Dios, musunod sa atong nga programa. There is a Shiny FM 101.3. Dalaygo ng Dios magpanalangin ka natong tanan. Okay, salamat sa Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Dunay kadaugan! Sa imong mga pako, magapasilong kami o Diyos. Tinugdag ka sa tanang kinabuhi. Tumusan imong kahalan. Nakita namo ang kahayag. Kabilinhon Ayaw mo kalimot ha? o Diyos. Mga pinangga, mga suging tigpaminaw sa Shiny FM 101.3. Pwede rin mo makabisita sa atong FB account. I-search lang ang to ang page. Ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede rin mong maka-search mga igsoon. Kini si Kuya Jiggy hapon. Nakiguban sa inyo hang pagpanihapon. Kumusta man inyong sudan, busog ba? Kumusta inyong sudan, okay ba? Bisag way sudan, importante nakakaunta. Ayaw mo kalimot sa akong gikaingon kaganina. Kinahanglan magmalipayon aron makapasalamat ta sa tanan nga panahon sa atong Dios nga atong giilagaran. Unya sa atong pagpasalamat ayaw gyud kalimti ang pagkamalipayon. Kay ang pagkamalipayon mga kaigsuonan o sa kailhanan nga ikaw madinawaton og kontento sa pagpuyo ning naong sa kalibutan. Pwede rin mo mga kaigsuonan nga mohatod og mga mensahe pinaagi sa ato ang live on niya. Naka-live naman kita mga kaigsuonan na panwa pamusugod ang atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Diri sa ato ang Shiny FM 101.3. Dalaygon ang Dios sa matagusa niining sayo sa kagabion. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Non-commercial Community Christian Radio Station. Okay, musulod na ang atong programa. Pwede Pastor Gideon sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ako na. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan ang pagduol pagdangop ngadto sa atong buhi nga Dios. Magpasalamat ako, magpasalamat ako. Pinaagi sa sa Kalbaryo. Malipayon ako, malipayon ako. Huwag magkatupong sa kanan mo, Jesus. Huwag magkalabaw sa kanan mo. Ang Diyos hanggang sa kahatulan, wala na'y naipang among pasalamatan. Magambot ta mga kaigsuonan sa ato nga pagsugod. Ato ning dadon sa pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan mga kaigsuonan nga kita gihatag kag kadaugan, gihatagan kita kalampusan. Tungod na sa plano sa Ginoo nga ato siyang malagaran. Siya ang tag-iya sa atong kusog. Siya nga Dios nga mao'y tag-iya sa tanan nga niya kanato. Tanan nga atong napatunan og naangkon sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan ining adlaw. Atong hinumduman ug atong yung gituuhan nga kining tanan gikan sa atong Dios nga atong gilagaran. Akong gihangyo matag usa nga moadto ta sa pagdangop paghatod og mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan o kalampusan. Nga nining ng adlaw o Dios nagmadaugon kami. Nagpuyo kami sa imong panalangin, nagpuyo kami sa imong presensya. Dinabati namo ang imuhang walay hunong nga pag-atiman sa imong pagpakaon, pagbisti, pagpainom kanamo. Nasinatian namo ang pagkamaayo nimo o Dios niining adlaw. Usa dawata ang among pagpasalamat, ang among mga pagdaig. Dawata o Dios ang among mga halad pagpasinungog sa imong pagkamaayo. Niya o Dios ang matag-usa namo kakinabuhi. Uban sa dibuk namong hunauna kasing-kasing kalag kusog nga among ihalad diha kanimo. Nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga padayon ka o Dios nga nag-una sa among kinabuhi. Bisan pa sa adunay mga plano laraw sa among pagpuyo sa kalibutan, padayon mo kaming gigiyahan. Yang amo ang kinabuhi walay laing maalagaran kundi dili ikaw nga nagbuhat niining tanan. I-bless Ginoo ang among panag-uban bisan pa sa mga pulong nga amo karong madunggan. Bless Ginoo ang matag-usa. Ang among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagalaing lugar, naa karon sa nagalaing dapit, ikaw ang Dios magaabot og panalangin. Ipaabot ngadto kanila ang imong panalangin Ginoo nga imong giandam alang kanila ug imong ipabati ang imong presensya nga mo'y tuburan sa kalinaw kalipay sa among pagpuyo sa kalibutan. Amahan Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa walay hunong nimo nga pagsuplay sa tanan nga nanginahanglan. Bisan pa sa mga nanginahanglan karon sa imong protection, bisan pa sa among ipangayo kanimo padayon mo o Dios nga imong gitubag. Amo mga kaigsuonan nga nasa gawas sa nasod, bisan pa sa mga nasinatian Ginoo sa amo ang mga kaigsuonan nga naa sa Dubai. Ikaw Dios magapanalangin, even Lord sa Taiwan, even Lord sa nagalaing mga nasod Ginoo nga naay mga panghitabo nga dili kasagaran nga among nakita o God. Padayon mo silang giproteksyonan o padayon mo silang giampingan. Bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naa sa kapatagan, kabukiran o Dios, padayon ka magapanalangin. Even Lord sa among mga kaigsuonan nga nagsunod ni ini maong programang pulong mo kinabuhi ko. O sa among mga pinangga nga mga listeners sa Shine FM 101.3 o Shine FM 95.3, padayon ka magapanalangin. Padayon ka o Dios magapanalangin kanila. Di nang kalipay kalinaw mag-awas kanunay sa ilang Pinoy-anan o ang pagkakontinto kanunay nilang masinatian. Bless Ginoo matag-usa nga sa among panag-uban, ikaw ang among madunggan. Wala mi mahimo kung wala ka. Among isalig diha kanimo among kinabuhi. Pinaagi sa gamhanang pangalan ni Jesus. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kanato. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko.
kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, huwa mahot di kuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagkain nimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Nimo ang pagsinggit. Dalaygon ng Diyos magapanalangin sa mata ko siya. You're welcome sa atong nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Igabalos ko nimo. Kumusta nga itong mga kaigsuonan nga gikan sa naglaing lugar? Kumusta mo? Ayaw kalimot sa pagkamalipayon. Malipayon ta ha? Kay ang Diyos nag-uban ka na to bisag asa ta. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, Ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan, ang libro sa Roma Kapitulo 10. Apan sa dihang hinahinay aginod ta sa ato ang programa, mudawat putag mga mensahe gikan sa atong mga mahal sa kinabuhi. igabalos Mangon kitang mahal sa kinabuhi, apil gyud mo ana. ang pagkain. Tungod ka ikaw ug ako pamilya ta diha ni Kristo. Ang pagsa, Dili ko maka-live uban ninyo kung dili ta mo mahal. ang pagluso, Kay mao nay sugo sa Ginoo mga kaigsuonan maghinigugma ay ta sa gugma nga gikan kaniya. igabalos ko nimo. Ang pagsinggit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga padayi, igabalos ko nimo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ang pasayaw, igabalos ko. Ang paglukso, igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Sa tanang mga suking tigpaminaw sa Shiny FM, you are welcome sa itong nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kini si Pastor Gideon, inyo ikauban. Ay, Hangtod sa alas 9 sa kagabion. ko nimo. Pwede ra gyud mong mangutana mga kaigsuonan, pwede ra gyud mong muhatod og mga mensahe diri sa atong programa pinaagi sa ato ang live FB. Mga igsuon ko sa Ginoo, ayaw mo kalimot ha sa ato ang bisita ang ato ang page Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Live na live ta. Ay mo adto na ta sa ato ang pagbasa ug pagtumbaya sa mga mensahe gikan sa nagkalain nga ato mga kaigsuonan. Ang mga Gikan sa nagkalaing mga lugar, gikan sa nagkalaing mga nasod, di na ato mga kaigsuonan gibutang sa Dios. Huwa mahot di kuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagkain nimo. Ang pagsayaw, igabalos ko. Ang paglukso, igabalos ko. Pagpasalamat, igabalos ko nimo. Ang pagsinggit, igabalos ko. Ang pag-awit, igabalos ko. Mga pagkain, igabalos ko nimo. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahot di puso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok, kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagkain nimo. Ang pagsayaw,
Kinahanglan mga kaigsuonan, dili gyud nato undangon ang pagdaig sa Ginoo ug pagpasalamat, pagpasidungog sa iyang pagkamaayo kay kita gihatagag kagawasan sa atong langit nung Amahan. Gawas no nang matag usa. Dunay kagawasan sa sala. Si Jesus adunay kaayuhan sa palangihan, diha sa buhing ngalan ni Jesus. Walay kapos nga Mayong nga pagiguban, mayong pagpaminaw. ang tanang iba. Atong igsuon nga si Susana Pableo nga nanukad sa Taiwan, maayong gabi. Mayong pakiguban. Og ni Sister Evelyn Aran Tarukan, mayong gabi pastor og sa tanan na minaw. Mayong nga pakiguban, maayong nga pagpamati ni Bustilio. Adunay kagawa Og si Sister Marcel Henriksen nga nanukad diha sa Sweden. sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, may kagawasan sa pagtag sa ngalan ni Jesus. Pagadayon ka, pagadayon ka, Diyos na Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimong kanato sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. tandang may gininawa pasitugan ka. Adunay kagawasan sa sala. Maayong nga pagiguban, maayong gabi ni Gary Floresa, pastor, maayong gabi nagtanaw na sad mi sa live nimo. Maayong nga pagiguban ni Duna Dakyado Tabuada, maayong nga gabi pastor, glory to God. Magkakaon na sad ko pulong sa Ginoo. Kapos nga di mabagbag kay Maayong nga pagiguban ni Konsyal Ariel Bisayro nga nanukad diha sa barangay Gihob, Sitio Lanasan, La Libertad. Matod pa, maayong gabi pastor og sa tanang viewers. Dalaygon ang Dios magauban og magpanalangin sa tanan. Pastor, request kog song Anak Balik Na. Kana ra pastor, salamat sa pagbasa watching here in Lanasan, Gihob, La Libertad, Negros Oriental. pangalan ni Jesus, adunay kaayuhan sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, may kagawasan sa pagdag sa ngalan ni Jesus. Pagadayon ka, pagadayon ka, Diyos na palaan, pagadayon ka, pasidungan ka, pasidungan ka, tandang may gininawa, pasidungan ka. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Michelle Toko, malipayong gabi sa tanan followers o kanimo pastor. Ang gamahan ng Dios nagauban ka natong tanan. Mayong pakiguban mas Sister Marcel Henriksen, pa shout out sa Mualboal tanan Sanipa family. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Brother Ruel Sanipa uban ni Sister Tonia og sa tanang mga pangumangkon mga igsuon diha sa Tumunoy, Mualboal, Cebu. Mayong pagiguban, mayong pagpamati ni Jinmi Tuniakaw. Mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios kanatong tanan watching from Daan Bantayan. Request kog awit makalangit pastor gugma mo. Awit makalangit, ako ang tagaan og pagtagad, anak balik na, diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Diri lamang programa mo kinabuhi. Diri lamang programa mo kinabuhi. Anak balik na,
mga bukod ko, ay gusto kong gakson ka, gusto kong gakson. Kulang pa ba ang akong ba? Ipakita ko dito sa ipakita anak balik na ning mga bukod ko, yaw na pagduhan nagpakamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko kay dili Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Edwin Carabayas. Matot pa diri, good evening Pastor Wansing from Consolacion, Cebu. Mayong pagiguban ni Hilin Kapungha. Mayong gabi Pastor Permi gyud mag-reply sa imo ang video. Kung free ko mao magtan-aw nako, salamat sa Ginoo, daghan gyud na katunan sa pulong sa Dios. God bless you always Pastor. Watching from Kuwait, shout out ko sa akong pamilya diha sa Arakan, Cotabato. Mayong pagiguban, mayong gabi ni Miss Sister Mary Rose og ni Lini Matunog, watching from Kanipaan, Hinunangan, Southern Leyte. Maayong gabi ni Jocelyn Alboris, maayong gabi Pastor og sa tanan nga nagtanaw sa imong live. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati ni Bing Dandan, ni Rina Taltada. Matod pa, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo, nag-live na pud ka, kay sige kog atang sa imuhang live. God bless Pastor og sa imuhang family. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Jocelyn Alboris. Request kog awit, Magalangit Ikaw ang Kusog. Si John Ray Gaba Singgit, maayong gabi Pastor og sa tanang mga anak sa Ginoo. Si Baho de la Cruz Aileen, Pastor, kinahanglan bagyod kita nga mohatag og 10% sa atong kita o dili magkatuman ang tao Pastor. Sa pag-abot ni Hesukristo ang tanan gitaga ang kagawasan. Naaragyo na nimo kung imo nang tumanon og dili na nimo tumanon. Atong hinumduman, unsay atong nabuhat kita gyud pod gandihan. Diha sa kang Kristo ang balaod na humana. Pero atong hinumduman kanang 10% wala na mahimugso tungod sa balaod. Sawa pa gani ang balaod na anay ikanapo. Pero ang mga tao nga naay ikanapo katura pong nagtuo nga pamaagi nas Ginoo. Atong hinumduman sa wala pa ang 10 commandments o pagsulod o pagkaumol sa gitawag balaod na anay ikanapo. Even si Abraham naghatag sa ikanapo. Even si Jacob, minsaad siya sa paghatag og ikanapo. Sa imo nga pangutana nga kinahanglan bagyod kita muhantag sa 10% sa atong kita og dili makatuman ang tao Pastor. Kung naata sa pamaagi sa Ginoo, kung naa sa atong kasing-kasing gunahuna ang pagsunod sa pamaagi sa Ginoo, nan kinahanglan. Apan kung wala nato, wala ta mosunod sa pamaagi sa Ginoo, naarasad gyud nato na atay kagawasan. Lamang gisiguro diha sa balang kasulatan kung unsay imuhang gibuhat, buhatan ka usa. Kung kutumano nimo ang pamaagi sa Ginoo nga gibilin diha sa balaang kasulatan, i-bless kaniya. Awit makalangit mga kaigsuonan diri sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko, ang gugma mo. Okay, ako ang nagtagaan og pagtagad ang awit makalangit ang gugma mo.
Maayong pagiguba ni Arlene Suyan Trasaris. Maayong gabi, Pastor, patabang ko ampo sa ako manghod na dili siya ma-assign sa Sambuanga. Magpabilin raghapon siya sa Manila. Ato gyud ang pasalamatan ang Dios nga ang Dios magatagbo ug maghatag sa atong gipangayon. Ay lang gyud kabalaka kay ngato ang giampo gipaminaw nas Ginoo. Iyan ang saad. Si Rudy Romano Jr. maayong gabi diha kanimo pastor og sa imong pamilya sa tanang naminaw sa kaigsuonan diha ni Hesukristo. Maayong gabi si Brother Rudy Romano Jr. Si Armando Inglandera, maayong gabi Pastor Gideon. Pwede greet ko sa akong mga anak og mga apo. Sila si Kuya Angelo Inglaterra, Angelica Inglaterra og si GR Inglaterra. Og sa akong mga apo, si Bibi og si Lee Inglaterra, si Diono og si Bibi Maybell Inglaterra og watching from matod pa diri sa Island Garden City of Samar. Salamat sa pagbasa. Pwede request Pastor Awit Magkalangit ing dapit sa langit. Mayong pakiguban ni Daniel P. Uga. Matot pa dire, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Matot pa, God bless gyud ko, na-bless gyud ko Pastor ni ining imuhang TV program. Kay na ako'y nakatunan. Wow, salamat sa Ginoo. Mayong ang pagpaminaw, mayong pagpamati ni Mary Rose Villeres, Laginon, Bajo de la Cruz. Matot pa si Sister Eileen. Malakias Kapitulo 3, Gis, dada ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon dito. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibubo ko kaninyo nga madagayaon gayod ang mga panalangin. Kinsa matong nangutana kaganina halabasaha og tuoy ni gi-apply panalanginan ka kay dili tao ang nagsulti nini kun dili ang Dios nga atong gilagaran. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Edwin Carabayas. Good evening Pastor Walsing from Consolacion. Ako na ning nabasa. Gika ni Jennifer Camacho, mayong gabi Pastor. Walsing from Malabon, request kog awit kopti ako. Salamat kaayo sa Ginoo sa atong tanan. God bless. Si Milita Bernardino, mayong gabi Pastor. May tanong lang ako Pastor, nagdamgo og duha pinto nasirado Pastor, pero may naghatag og susi sa ako unya may pasabot ato Pastor. Salamat sa tubag Pastor. God bless you and your family. Ang pinto daghan kaayo nga mga kanabitang magdamgo ka og pultahan, daghan kay na siya og buot ipasabot ana. Depende na siya sa imuhang kanabitang mensahe o mga panghitabo diha sa imong damgo. Maghisgot tag pinto mga kaigsuonan usa na gyud ni ana number 1 nga gipasabot kasing-kasing. Og ang yawi nga gisgutan depende lang sa imuhang kanang panghitabo sa imuhang damgo, kanang imong nakita nga diha sa imong damgo. Kung for example do na kay gikahinagbo nga tao niya sa kalit na ay usa ka pinto nga sirado, matud pa diri duha ka pinto nga sirado Pastor, pero may naghatag og susi sa kwaon sa may pasabot. Duha ka pultahan sirado unya dunay yawi. Depende lang na sa imuhang sa kunang gikaingon kanang tibuok ng nimong damgo. Kay diha gyud nimo makuha ang kanang buot ipasabot sa mensahe sa imong damgo.
Pero sa imuhang mensahe naghisgot ka og duha ka pinto og kanang Yahweh. Maghisgot tag pinto mga kaigsuonan, naghisgot na sa kasing-kasing sa tao. Duha ka klaseng kasing-kasing mga kaigsuonan nga ang usa kasing-kasing nga wala gyud kanang walay chance nga makadungog sa pulong sa Dios tungod kay sirado siya sa mga butang sa kalibutan. Sirado siya og nalimbungan og buta sa kamatuoran. Ang usa ka klase nga pinto siguro mga kaigsuonan ako ni hisgutan ang mga klase sa pultahan. Dunay klase sa kasing-kasing maingon tang sirado tungod kay nakaila nagkadungog apan sirado ang pagpasaylo. Sirado mga kaigsuonan ang pagdawat sa mga mensahe kay do naman gyud mga tao nga nagtuo pero wa gyud mo dawat sa mga mensahe o pamaagi sa Ginoo. Daghan pang mga pangutana mahinungdan ang kasing-kasing perting siraduha. Pero ang Yahweh ni ana mga kaigsuonan ang gihatag sa Ginoo pamaagi. Dili na siya literal nga Yahweh kundi usa na ka pamaagi, pero sultihan ti ka ang Yahweh nga gisgutan diha sa imong damgo pagampo. Kinahanglan ang pagampo imuhang patason ug imuhan ng seryosohon. Unsa may mga requirements diha sa Biblia, buhata diha sa imong mga pagampo kay dili gyud ka. Dili gyud ka pakyason sa Dios. Salamat kaayo Sister Milita Bernardino sa imuhang paghatod og mga mensahe sa imong damgo. Ang Dios magpanalangin kanimo. Si Joybert Sansis, bless ninyo diha. Maayong gabi Pastor, God bless kanato sa imuhang programa watching from Cagayan de Oro. Maayong gabi Pastor, patabang kog ampo. Okay, ko na nang nabasa ang mensahe ni Arlene Soyan Trasaris. Si Ruel Lopez, maayong gabi. Okay, gaksa ko. Ako ni nga tagaan og pagtagad. Si Mila Baldado, maayong gabi, maayong pagiguban. Si Mi Medalyo, maayong gabi Pastor watching from Davao City. God bless always. Maayong gabi Pastor og sa tanan nagtanaw. Karon sa imong live watching from ko ay request kog song Bala ang Dugang. Akong ipasod ang awit makalangit nga gi-request gaksa ko. Gibuhat mo ako para mo daig kanimo. Gihulma mo ako para mo simba kanimo. Mayo nga pagiguban, happy watching ni Bao de la Cruz og ni Jude Ajor. Ay nana mapagbasa, mga gyud ko og kuan ha kanang correction. Si Maria Presente, good evening sa tanang mga madasikong mga anak sa Dios nga buhi. Salamat sa kabaskog sa lawas sa tibok adlaw. To God be all the glory. Mayo nga pagiguban ni Sister Norbita Yotratsi. Good evening Pastor, pwede request kog song Inspiration. Salamat Pastor. Shout out ni Pastor John Yu sa ihang tibok pamilya. Mayo nga pagiguban ni Mark Jose Ponticelio. Mayong gabi Pastor Gideon. Og si Lodili ay maayong gabi, mayong pagiguban, happy watching. Ni Pastor Imagine Candelario, kumusta man ka diha sa gawas sa nasod Pastor? Og ni Gigi Mays og ni Well Aninyon, maayong gabi Pastor from Davao del Sur. Maayong gabi, may pagiguban ni Evelyn Serapin og ni Yam Onyati Arota
from Valencia City, Bukidnon. Si Elina Alisna Tabay Kwamag. Matutahay Pastor Gideon. Maayong gabi sa imong programa. Karon naa nagyudlod akong sipi. Makapamiti na jud mi sa imong live, Pastor. God bless you. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Palihog pa-share no sa ato nga programa. Ni Rinan Aki Aguilar. Maayong gabi, Pastor Wazim Bram Abanti, Pamplona, Negros Oriental. Maayong nga pagkikuba ni Gingging Simpron. Good evening, Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo sa mga panalangin gibubo sa matag usa kanato, Pastor. Lahutay lang gyud da. Og dili magpaapekto sa mga pagsulay. Thank you, Lord, sa mga mensahe nga maoy hinungdan sa akong kabag-uhan. Hallelujah. Dalaygon ang buhi nga Dios sa kinabuhi mo, Pastor. Salamat kayo, Sister Gingging. Si Soli Jen, maayong gabi, Pastor Gideon. Si Well Jane Pakulanang Tabanaw. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor Gideon. Og sa tanang nagsubaybay niining imong programa, salamat sa Ginoo nga makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Request kog song Jesus atong higala. God bless you always uban sa tibok nimong pamilya. Og ni Inday Charina Magaliano, maayong gabi, madasigon og mabungaho. Okay, matud pa og buhing Kristohanon labi na nimo, Pastor. Maayong gabi, Inday Charina. O ba ni Brother Jonas nga nano ka diha sa Carbon, Cebu. Ayaw ako buhiin laksa ko. Guniting o buyoning kinabuhi. Kaya di alamang kanimo akong matagamdaman ang pagmahal. Laksa ko, guniting, ayaw ako buhiin. Laksa ko, guniting, o buyoning. Maayong nga pagkiguban ni Dong Raymond Candelario. Maayong gabi ini mo diha, Dong Ray. Ang ni Day Marina. Maayong gabi, Pastor Gideon. Og sa tibok mong pamilya, maayong gabi, Pastor. Si Ruben matod pa Mangyaw. Blessed evening, Pastor. Watching live from Asulog, Canlaon City. Request lang kog anak balik na. Okay, no? Ni Arceli Talisik. Maayong gabi, Pastor. Request kog palihog kanta diha lamang kanimo. Awit makalangit, bala ang dugo. Si Hilda Luang, maayong gabi, Pastor. Ngutana lang ko. Christian, Pastor. Kay naiwali ko ganina nganong di man pwede gamiton ang mga halad sa simbahan. Salamat sa pagbasa, Pastor. God bless from Tambungan, Kandihay, Bohol. Ang halad sa simbahan, gamiton ra gyud na para pod sa buluhaton sa simbahan. Pero kung gamiton sa gawas sa buluhaton sa simbahan, dili na mao. Dili na halad. Labi na kung halad hulaman, kanang utangon, di gyud na maayo. Kay kana manggong mangutang ang tao, nagpasabot na nga wala siya makontento. Kay kung nakontento pagyod sa unsay na aniya, di na mangutang, oy. Ang tao nga naa sa Ginoo, mga kaigsuonan, sultihan ta mo. Dili na gutman. Atong hinumduman, mga kaigsuonan, ang mga saad sa Dios o ang mga sinatian sa mga lagad sa Dios. Like ni David. Ingon si David, gikan sa akong pagkabata, angtod nga karon tigulang na ako. Wala pa ko kakitag taong matarong nga gipasagdan sa Dios. Wala pa ko makakitag mga anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Usa man ang dagway sa pagpakilimos. Kanang ninggamit kag kwarta nga dili imo. Kana bitang nakakaon ka sa dili imo, ha. Pero ang tao nga matarong atubangan sa Dios, dili gyud na pagutman sa Ginoo. Dili gyud na magkapasmo-pasmo. Matod pa sa mga kaigsuonan natong nagtrabaho diri sa FM radio, matod pa nila,
Sukad nga nagtrabaho sila sa FM radio diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagsugod sila sa pagtrabaho dito sa Tanhay City. Diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City, matud pa nila. Karon pag yun may nagtrabaho og FM station nga wa gyud makapasmo. Wa gyud makapasmo-pasmo. Pero matud pa na impatso. Kay ngano man nasobrahan kunos kaon. Human sa amo ang patingog diri sa ato ang FM station 101.3. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Gihatagan mi sa Ginoo og panalangin. O niya gibahin-bahin namo sa mga nagtrabaho sa FM radio. Akong nakita nila nga grabe gyud ang kalipay og wa gyud sila magdahom nga mauntoy ilahang masinatian. O niya do na may kanding mga kaigsunan ang among silingan akong gihangyo og ako ang napalit gyud. Ang akong tuyo gyud ato mga kaigsunan nga ang laptop og ang kaning mixer maura gyud masigurong mabayran, pero sobra kaayo ang gihatag sa Ginoo. Gani nakapaambit pagitas sa mga nagtrabaho kay ang kasagaran sa nagtrabaho sa FM radio dunay pamilya. Dunay pamilya nga naghulat, dunay asawa nga naghulat, dunay mga anak nga nagpaabot kung unsay madala sa ilang amahan nga gikan nga nagtrabaho sa FM radio. O niya wa gid ko magdaho mga kaigsunan, dunay panalangin nga gipaabot ang Dios. Mao hinungdan akong gibahin-bahin nila. Ako ang gibahin-bahin. O niya ako gid silang akong gipasalamatan ang Dios. Kay ang akong asawa mga kaigsunan, grabe ang kalipay sab. Og tungod ni ini kalipay gyud ang pag-atiman uban sa ato mga kaigsuonan diri sa atong recording studio og FM station sa 101.3. Si Jennifer Camanso ngayong gabi nagdamgo ko, naglakaw ko patag. Unya bukid ang nagpalibot. Daghan kaayo og tao uban ang ako mga igsuon, unya nikalit og landslide. Natabunan ang daghan nga mga tao unya nadungan tao unsa man ni nadungan nako ang mga hilak, nadunggan nako ang mga hilak mga tao ug unya uban sa ako ang mga igsuon natabunan samtang ako nakaikyas sa landslide, nakatuntong ko sa patag nakatuno unsa man ni unya sa akong damgo. Matod pa gaampo ko og naghilak. Unya nakamata ko nga nagaampo sa Ginoo. Unsa man good put pasabot ato. Dunay mga pagsulay nga moabot diha sa imuhang mga kanang kaila. Usa sa mga pagsulay mga kaigsunan mga pulong sa Dios nga dili nila kana bitawng dili sila andam. Usa nga gipakita sa Ginoo sa imuhang damgo Sister Jennifer. Nga imo silang siran sa pulong sa Dios, pero sa dili pa nimo siran imo silang dadon sa pagampo. Dad-a sila kanunay sa mga pagampo. Kay usa sa mga sitwasyon sa ilang kinabuhi nga masabot nila nga pagsulay kana bitawng imo silang hatdan sa mga pulong sa Dios. Kay kung imo silang hatdan sa mga pulong sa Dios, ilabi na kung naa na sila'y napundar nga pagtuo nga dili sa Biblia na sentro, moingon man gud na sila nga gisulay sila. Gisulayan sila. Dili na sila kanang makaingon tang wala na sila'y panahon sa pag-entertain. Og naa sila sa kung maghisgot tag landslide, yuta ang gipakita diha. Ang yuta mga kaigsuon na nagpakita na sa mga kabtangan sa kalibutan, mga yutanon nga mga tinguha, mga kalibutanon nga mga pangandoy, maunay ipakita sa imuhang damgo og maunay mo abot masinatian sa imuhang matud pa sa imong mga igsuon, uban sa ako mga igsuon unya ni kalit og landslide. Dunay mga kaigsuonan or igsuon nimo nga kinahanglan gyud nimo og nagkinahanglan sila sa imo mga pagampo. Sa kalit madala sila sa mga butang kalibutanon, mga pangandoy nga kalibutanon. Pero dili ka angay mabalaka kay kana gipasadaan sa Ginoo
nga imo silang madala diha sa mga pag-ampo niya. Ayaw kalimot, ang pag-ampo nimo dako kay kahimuan para sa imong mga kaigsuonan. Silda Luang, salamat sa dugang pagpasabot. Kanna mo, Pastor. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Si Renil Ferdo Dadles, Pastor, maayong gabi. Pag-ura na jud ko human og pamati sa imong kanta kay gimingaw ko sa imong awit. Nga makalangit og karon ni anapod ko na minaw sa imong live. God bless, Pastor Gideon, watching from Binalbagan, Negros Occidental. Gikan sa kangiti, nagawasan gikan. Maayong gabi ni Sister Gingging Simpron. Amin, tinuod yun na, Pastor. Dili jud mabalaka kay dili makabsan basta adunay pagsalig sa Ginoo. Dili jud ta mapas mo. Kana kun ang atong pagsalig giubanan sa pagkinabuhi sa mga pamaaging mensahe sa Ginoo. Na may tao nga nagsalig o niya ang mga buhat wala pod mauyon sa pamaagis Ginoo. Muna nga kinahanglan package yun ang tanan. Maayong nga pagpaminaw ni Ronalyn Brigoli. Maayong gabi, Pastor. Magpa-pre-request ko sa paglakaw ko sa Saudi Arabia. Unta naging maayo ang ako ang amo. Dito, thank you. Ang ako ragyong ika-advise nimo nga samtang nga naghikay kasi mong papilis unsa may mga gikinahanglan pa nga imong buhaton, imo nga andamon, ayaw kalimot sa pagdaig kanunay sa Dios. Daiga kanunay ang Dios, pasalamati ang Dios nga salig lang. Kay samtang magampo mi sa imuhang mga prayer request, ihatag na ni Lord. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati ni Prima Tulabing Silvano. Maayong gabi, Pastor Usahay, di ko kabantay mag-live ka, malantaw na lang ko replay. Maura to si Pastor Kim nakabantay ko o kira pas kabasaman ko Bible gabasa sa mga memory verse. Request kanta Pastor lahutay. Mayo nga pakiguban ni Lance ni Nicanor Sodaria o ni Maria Malanos from Davao. Mayo nga pagiguban ni Elena matud pa diri, Pastor pasensya namo. Out na mi tan-aw kay hinay gyud ang signal sa ako ang data. Sige putol-putol og sayo. Sad among simba ugma. Pastor, i-replay lang nimo ugma sa kadlawon ang imuhang live. Pastor, salamat dalaygon ang Dios sa matag usa nato nga magpanalangin sa ihang mga pulo. Happy watching, happy listening nimo ugma sa imuhang pag-replay sa atong live, Sister Elena. Si Christopher Rondin, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati. Si Juliando Mateo, amin Pastor, paampo ko Pastor ni ami sa hospital, mga anak akong asawa. Salig lang, normal ang imuhang asawa sa pagpanganak. Jorly Pakunla og si Alonso Cota, maayong gabi Pastor, God bless sa imuhang ministry. Akong ministry, imong ministry, atong ministry. Ang paghatod og mga mensahe sa matagusan. Dalaygon ang Dios ng mga panalangin. Kumusta mo? Kumusta mo diha sa inyong Pinoy-ana? Kapaniapo na ba ang tanan? Kaganina mga kaigsuonan, samtang wala pa ko mo sugod sa live, nagsige na kong istorya sa atong mga kaigsuonan kay matod pa ubay-ubay nang nagapaminaw. Matod pa sa ato ang mga igsoon diri na minaw ko, Pastor. Kanina ning palit ko gagani nagmonitor. Kanang radio nga gamay mga kaigsuonan para doon ako'y monitor diri. Nya salamat sa Ginoo mga kaigsuonan, pertig taasa gyud nga naabdan diri sa signal sa 11.3. Pero mga kaigsuonan, diha sa cellphone 101. Now sa 101 diri sa cellphone, pero sa radio set mga kaigsuonan di man 101. Even sa mong silingan mga kaigsuonan isa nga sa cellphone Pastor 101.3, pero sa radio set Pastor dili man 101. Siguro sa setting lang siguro na sa frequency sa radio. Kristohanong Badlungon. Si Pastor, lipa ko sa katilipan, ibuong kataw-anan, sa pangkalan
Mayong gabi ni Mercy Yuba. Mayong gabi Pastor Mosta, magpa-pre-request ko sa unta makadayon ko sa akong paglakaw abroad. Pastor, og unta mahuman akong papilis. Importante gyud kanang nahimaya ang Dios. Kanang miuki ang Dios ba? Kanang dili walay mga ministry nga nabiyaan. Unya kung naa man gani nabiyaan, damor kang makatabang sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo nga atong gilakaran. Si Jerly Pacunla, maayong gabi matud pa okay ra in town Pastor uban sa Gugmas Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo. Si Ana Alado Palco, maayong gabi Pastor, maayo kay nakita ko imo channel kay diri na lang nagtan-aw sa imuhang mensahe from Poblacion Matalom, North Cotabato. Ako ang kantahon si Jesus atong higala, lahutay lang human sa mga awit Kristohanong Badlungon. Ang katapusan, mulahin ka sa mga anak sa Ginoo magkilingunay, mga pastor at pagkaw, kay gigamit sila sa Ginoo, kasa nga gihatag sa Diyos, kay ikaw o ako, iyang malingon. Gustuhan, badlong, lautong si pastor, pag sa katilipan, ibuong katawanan, gustuhan, walay batasan, gamit sa yawa. Ang mga anak sa Diyos, magkakatulian. Pag-ipon, ayaw pag-ilaw-ilaw, kay ating padungan, maong ang kalaglagan. Okay, ako nga katahon mga kigsunan ng gi-request diri si Jesus atong higala. Ambinging kinabuhi mo, ambinging kaumaon mo, ambingi ang tanan ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, inumdumi pinialan ra ka, usampingi kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulat,
bisan asa ka kay unungan ka ni Jesucristo at o higala. Abinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabakada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, inom dumi inialan ka, pusang pingi kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka ayaw kaligdi ang mission mo, ayaw kahadluking mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka kay unungan ka ni Jesucristo eto higala. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon may utlana, pusayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabuat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakat niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, pusa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod anon
man lang samtang may oras pa. Kayanda ang Diyos kung muli ka at ang tanang kabubot po niya. Kay ang panalangin niya ihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaluya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay kasiya, ug dili kakapsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong lagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaluya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kristohanon nga mga batanon, adunay hingimugon, dili man sab hingingon. Apan ayaw kaluya, si Jesus maoy una ka, kay giandaman ka para sa imong gugma. Munang patambag yun, santang gawas nun pa, ayaw patago-tago, papagmamakonsulta. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kaminyoon panulundon sa mga batanon nga naguna-una. Duni ang pagpuyo sa dili pa magminiyo, ila-ilahat ilatisa, kung nahigong mabagyod ka aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw patago-tago, papagmamakonsulta. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kaminyoon panulundon sa mga batanon nga wa pay iyap. Ayaw pagsuway-suway aron dili ka magmahay, kay ang kamatuoran ikaw giandaman, nga maoy ikaoban hangtod katapusan.
gayod samtang gawas nun pa ayaw patago-tago papagmamakonsulta ang pastor mo tambagra sumala sa Biblia kay ang kami niyoon panulondo ikaw kini ana bata mo tudluki bata mo giyahi tudluki pamataasan ikaw kini kana bata mo tudluki bata mo giyahi tudluki pamataasan kabataan karon ang ayong monitoron sa gadget kontrolon sa modyol paansiron ay agayod pasagdahi ang cellphone mo tagoy kaugma unila naas pagdumalay gagini kana bata mo tudluy bata mo giyahi tudluy pamataasan ikaw gini kana bata mo tudluy bata mo giyahi tudluy pamataasan kabatanunan karon ang ayong giyahan sa Bible tudluan aron na ay pamatasan ayaw gayod pasagdahi sa email pandangan aron makataro pag-eskwela ikaw ginikanan bata mo tudluy bata mo giyahi tudluy pamatasan ikaw ginikanan bata mo tudluy bata mo giyahi tudluy pamatasan ikaw ginikanan angay magmainam po tulong sa Diyos ibigan kay wakas Pinoy anan ikaw magmainam pingon kay ikaw ilang panag-ingnan kung buhaton mo kini ikaw mabulaan ikaw ginikanan bata mo tudluy bata mo giyahi tudluy pamatasan tudluy pamatasan Okay, salamat sa mga awit magalangit nga ato ang nadunggan mga kaisonan ato nata sa pag tumbaya sa pulong sa Ginoo. Akong gihangyo tagusa sa pagkuha sa inyong Bible ug ato ta sa pag pamati sa mga mensahe sa Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaisonan mahitungod ni sa kaluwasan. Mahitungod ni sa gisaad sa Dios nga kaluwasan. Roma kapitulo 10 versikulo 5 ug ato ning hutdon sa versikulo 21. Ako nagtuong og nasayod nga doon na gimoy Bible.
Kay walay Kristohanon nga wa magtuon og Bible. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, magtuon gyud kag Bible. Dili man siguro ka kabalong mobasa pan kabalo kang mamati ug motipig sa mga mensahe ug diha sa imong pagtipig sa mga mensahe hinumdumi dunay kadaugan. Dunay kausaban ug dunay kagawasan ug diha sa tanan nga mga pulong nga atong nadunggan, ikaw gayod panalanginan. Roma kapitulo 10 bersikulo 5 nagingon, mao kini ang gisulat ni Moses mahitungod sa pagkamatarong sa tao pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mabuhi ang tao pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon sa kasulatan mahitungod sa pagkamatarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon nga imong kaugalingon. Sa imong kaugalingon kinsay mosaka sa langit, sa ato pa mo pakanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon kinsay manaog sa Hades, sa ato pa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao duol kaninyo ang mensahe sa Dios anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing, sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kon ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo sa kinising-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinising-kasing gayod ug naluwas kita og gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon nga ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hodeo ug sa mga dili Hodeo. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan og mapanalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon manila pagsampit kaniya kon wala sila motuo? Ug unsaon manila pagtuo kon wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon manila pagkadungog kon walay magwali niini? Ug unsa man pagwali sa mensahe kon walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil adtong nagwali sa mayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa mayong balita, si Isaias miingon, Ginoo kinsa may mituo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan. Mikaylab sa tibok kalibutan ang ilang mensahe miabot sa utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Og mangutana usab ako, wala ba makasabot ang katawan sa Israel? Ang unang mitubag niini mao si Moses nga nagingon, himuon ko nga masina kamo sa katawhan nga dili usa ka nasod. Himuon ko nga masuko kamo sa nasod sa mga buang-buang. Ug sa walay lipod-lipod si Isaias miingon, hikaplagan ako ni adtong wala mangita kanako. Nagpadayag ako ni adtong wala magpakisayod. Mahitungod kanako. Apan mahitungod sa Israel. Miingon si Isaias sa tibok adlaw, naghangyo ako nga maduol kanako ang katawhan nga masupilon og masinupakon. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanimo og kanatong tanan. Dini giklaro mga kaigsuonan ang hanay nga pamaagi. Kung unsa ang mga pamaagi nganong ang tao makabaton og pagtuo. Ang pagtuo mga kaigsuonan maunay muhatod sa imong kahimtang karon og sunod nga mga adlaw. Kung asa gani kaming tuo tuwa ka nagmatinud-anon. Kung asa ka nagmatinud-anon tuwa ka nagsalig, tuwa ka nangalagad. Kung asa ka nagmatinud-anon. Hinumdumi mga kaigsuonan pwede kang naay pagtuo pero doon na say posibilidad nga tuwa ka nangalagad sa tao nga wala o sa butang nga imuhangit wala nimo tuohi. Kumbaga mga kaigsuonan, pwede kang nagtuog Dios pero nangalagad ka dili sa Dios. Doon ay mga tao mga kaigsuonan nga giklaro des Biblia, nagtuo sila og Dios pero nag-alagad sila sa ilang kaugalingon. Apan ang tinuod nga pagtuo mga kaigsuonan kung atong tan-awon mga pagtuo nga gikan sa mga mensahe ni Kristo. Og dunay gipasabot si Apostol Pablo nga hanay kaayo nga pagkasulti. Kung unsaon pag-abot sa pagtuo nga
mabatunan sa kinabuhi sa tao pinaagi sa pulong, gikan sa pulong ni Kristo. No, ang pagtuo mga kaigsuonan, ang tinuod, di gyud na moabot kung wa kay madunggan. Kung unsa gani ang imong madunggan, labi na kung kanunay nimo ang madunggan sa tanang adlaw, may posibilidad didto paingon ang didto gikan ang imong pagtuo. Kung ikaw mga kaigsuonan nagalagad ka sa Dios, apan kanunay kang namati sa mga pulong nga dili gikan sa Dios, may posibilidad nga mausab ang imong pagtuo. May posibilidad nga malahi ang imong pagtuo. Mahinungdan mga kaigsuonan, dili kalikayan sa sitwasyon sa ubang mga tao nga nagtuo Ginoo pero ang ilahang gialagaran dili Ginoo. Tungod kay sa ilang pagtuo nga dunay Ginoo, kanunay man sila naminaw sa mga pulo nga dili pod gikan sa Ginoo. Unya usa sa mga limbong karon sa kaaway nga mga pagtulunan mga kaigsuonan kana bitaw nga mga mensahe nga dili gikan sa Biblia. Maoy gipadungog sa mga tao ug ang mga tao sad mga kaigsuonan nga walay pagpakabana sa Biblia, daling na usab ang mga pagtuo. Dini giklaro mga kaigsuonan ang hanay kung kanus amo abot ang pagtuo diha sa kinabuhi sa tao. Pagtuo nga makahatag og pagkamatarong sa Dios. Kanang pagtuo nga makahatag og pagkamatarong sa tao at ubangan sa Dios. Pagtuo nga makahatag og kausaban sa dagan sa kinabuhi sa tao at ubangan sa Dios. Pagtuo nga makahatag og kausaban o kadaugag kalampusan og labaw sa tanan mohatod kaniya sa panalangin sumala sa gisaad sa Dios sa balang kasulatan. Pagtuo walay lain gikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Diha giklaro unsa ba nga pamaagi aron mo abot ang pagtuo diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pagtuo nga gikan sa pulong sa Ginoo, una, kinahanglan maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan mamati ka. Ang pulong pagpamati mga kaigsuonan, mao ang paghatag og atensyon. Kana bitang maminaw ka sa pulong mga kaigsuonan nga di ka gustong madisturbo. Mao nay tinuod nga naminaw. Mao nay tinuod nga namati. Tao nga dili gustong madisturbo. Pero kang naminaw kas mga mensahe unya ang imuhang mata gihatag nimos mga panghitabo sa imong palibot samtang nanimba ka, ang uban mga kaigsuonan na naminaw sa pulong sa Dios, namati sa pulong sa Dios, pero ang mata tuwa sa nagtutok sa mga butang o kaha sa mga kabataan, madistract. Ang tinuod nga namati mga kaigsuonan nihatag sa tinuod kana bitang 100% nga atensyon diha sa mga mensahe sa Dios. Mo nay tinuod nga naminaw sa mga mensahe sa Ginoo. Ang tinuod nga naminaw mga kaigsuonan, sigurado gyud ko nga dunay makatunan. Og ang tawo nga dunay nakatunan, mga kaigsuonan, sigurado ko nga ang Dios kanunay mutabang. Kanunay gyud nga mutabang ang Dios sa mga taong dunay nakatunan sa iyang mga pulong nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Kung sa imong pagpaminaw doon na kay nakatunan, hinumdumi ni, dili gyud ka makaigsuon, makapugong sa imong kaugalingon. Nga naman, kay ang Dios nagapamuhat na sa imong kaugalingon. Tabangan ka nga buduol kanunay sa iyang presensya. Tabangan ka mga kaigsuon, naman na bitaw makabantay ka mga kaigsuonan sa imong kaugalingon nga kung panalitan, dili ka dungog og mga wali, magpangita ka. Kay nga naman, ang Dios nga atong gialagaran, kanunay siyang kanunay siya nga naghatod og mga pamaagi, dili siya hutag mga pamaagi aron iyatang maatiman. Dini giklaro mga kaigsuonan ang pagpamati dili lang kana bitang present ang lawas apan absent ang hunahuna, dili na siya mao ang pagpamati. Ang tinuod nga pagpamati mao ang paghatag sa ihang kaugalingon sa mensahe sa Dios. Doon na gyud makatunan. Unya kung ang tao dunay makatunan, dili na mistil pang mangutana. Kung ikaw nakakaton mahitungod sa paghatag sa iya sa Dios, di na ka mistil pang magpangutana. Lamang mo abot lamang mga kaigsuonan nga makapangutana ka mahitungod sa pamaagi sa Dios kung naminaw kas mga mensahe sa gawas. Kung naminaw kas mga mensahe sa kalibutan.
Kung naminaw ka mga kaigsuonan o gihatag nimo ang imuhang igdudungog sa mga minsay sa kalibutan, may posibilidad nga sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios, daghan kang mga pangutana. Kang tinuod mga kaigsuonan nga nakakaton sa pag nakadawat sa pagtuo sa pagpamati sa pulong sa Dios, dili na sigig pangutana. Kung naaman siguro'y mangutana kanang gustong makakaton. Ang tao nga gustong makakaton mga kaigsuonan kabalo mo, mailhan na sa mga pangutana. Kasagaran nga ang tao mga kaigsuonan nga gustong makakaton ng pangutana sa manini. Pastor, tudluy ko unsaon pagsabot sa pamaagis Ginoo. Tudluy ko kanang willing kanunay nga makakaton. Kanang preparado kanunay ang kasing-kasing nga gustong makakaton sa plano sa Dios, sa mga minsay sa Dios, sa pamaagi sa Dios, sa mga saad sa Dios. Kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, kinahanglan na atay mga tinipigan nga mga pulong pagtulunan gikan samahan. Dias mga pulong sa Dios una nga atong hisgutan, mga kaigsuonan, kung pulong sa Dios atong hisgutan, naadiha ang iyang mga pamaagi. Unsa may mga pamaagi aron iya kang ubanan. Unsa may pamaagi aron iya kang maproteksyonan. Unsa may mga pamaagi nga angay nimong buhaton aron iya kang panalanginan. Doon na ba kay mga natipigan nga mga pulong gikan sa atong gialagaran nga Dios nga way katapusan? Mga pamaagi mga kaigsuonan, imo lang mga makaplagan dihas mga mensahe gikan sa atong Dios. O ang mga pulog mga mensahe nga gikan sa atong Dios ginasulat sa balaang kasulatan. Mahinungdan kung muwali ka, mamina kag mga wali, siguraduha nga doon na kay Biblia. Kay dili tanang wali mga kaigsuonan sa tibok kalibutan. Diri sa social media mga kaigsuonan, dili tanan nga nagwali, gikuha sa Biblia. Ang uban mga kaigsuonan tinumo-tumo. Ang uban mga kaigsuonan minugna-mugna. Kini mga kaigsuonan pahinumdum na gipasidaan mga kaigsuonan sa alagad sa Ginoo nga si Apostol Pablo. Nga matud pa mga kaigsuonan nga diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4, ingon dinhi dili na sila mamati sa kamaturan kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga mga tao na ay pagtuo pero dili na sila ganahang mamati sa mga mensahe. Ang ila na lang nga gustong madunggan mga tinumo-tumo ug maupoy kasagaran mga kaigsuonan nga ginawali pod sa mga kasimbahanan. Diha sa Tito kapitulo 1:14, kinahanglan dili na sila motuo sa mga tinumotumong sugilanon sa mga Hudiyo ug sa mga kasuguan sa mga taong nagsalikway sa kamatuoran. Daghan nga mga kaigsuonan nga gipasabot ni Apostol Pablo nga moabot yun ang panahon nga ang mga tao mga kaigsuonan gusto nang mamati sa mga tinumo-tumo. Kay pamangutana ko ninyo. Mangutana ko nimo karon nga nagsunod sa atong programa ug naminaw sa atong FM station. Sa atong FM mga igsuon sa 101.3 ug 95.3. Sa imong pagtuo nga dunay Dios, doon na ba kay nasayran nga mga pamaagi sa Dios? Nakadungog ba ka sa pulong sa Ginoo? Diha sa pulong sa Dios na adiha ang iyang mga pamaagi. Kung unsaon aron ka iyang ubanan, kung unsaon aron ka iyang maatiman, kung unsaon aron tubangon sa Dios ang imong mga pagampo. Dili tanang magampo tubangon sa Dios. Dili tanang nagsangpit sa ngalan ni Ginoong Hesus tubangon sa Dios. Tinuod na. Dinhi giklaro mga kaigsuonan niingon si Apostol Pablo nga ang magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas, pero hinumdumi dili lang kanilang ang gisulat ni Apostol Pablo. Daghan nga mga mensahe nga nagpahinumdom nga doon na po'y mga tao nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo dili maluwas. Ngano man Pastor Gideon nga dili man sila maluwas nga nagsampit man sila sa ngalan sa Ginoo? Hinumdumi ang pasidaan ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 7, 21-23. Nga dili tanang nagsampit sa Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit.
Kun dili ka to lamang tao nga nagsampit sa ngalan sa Ginoo nga nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Unsaon man nimo pagkinabuhi sa kabuton sa Dios kung wa ka makasabot? Kung kaha nakasabot ka, wa sa nimo tipigi. O nang mangumusta ko, unsa may mga pulong sa Ginoo nga imong natipigan kaniadtong karon. Imo pa ba kining na mahikaplagan sa imong kasing-kasing. Hinumdumi ang tinuod nga pagtuo gikan sa mga mensahe ni Kristo. Wala na ilain. Pagtuo nga makaluwas, pagtuo nga makausab, pagtuo mga kaigsuonan nga mohatod kanimo sa kinabuhing walay katapusan. Pagtuo mga igsuon nga makapahimo kanimong pagkamatarong sa mata sa Dios. Kining pagtuo mga kaigsuonan nga klase nga pagtuo ni gikan sa pagpamati sa pulong ni Kristo. Usa ka pangutana sa imong pagkakristohanon, ang pulong ba ni Kristo mao'y imong gipamati? Ang pulong ba ni Kristo ang imuhang nakatunan? Ang pulong ba ni Kristo ang imuhang gitipigan? Kung pulong ni Kristo ang imong gitipigan, dili ka angay mabalaka kung dunay mga katalagman. Dili ka angay mahadlok kung dunay mga kagutom. Dili ka angay mahadlok mga kaigsuonan. Nganuman, ang Dios nga atong gilagaran, dili gid siya mopakyas. Sa iyang mga pulong, mga igsuon nga atong nakatunan na basa sa balaang kasulatan, kini iyang pagatumanon ni adto lamang mga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa iyang mga pagkabubuton. Mao bitaw nang kung nagtuo ka, ikinabuhi ang iyang kabuton. Unsaon man pagkinabuhi, unsaon man nimo pagkasiguro nga nagkinabuhi ka sa kabuton sa Dios. Kung naminaw ka sa mensahe sa dautan. Una, kung naa kay pagtuo gikan sa pulong sa Ginoo, ayaw na entertina ang mga mensahe sa dautan. Ayaw na entertina ang mga mensahe sa kalibutan. Mga tambag sa dautan ayaw na gyud tuguti nga musud pas imong idudungog kay maunay makaguba sa imong pagtuo at tubangan sa Ginoo. Speaking about pulong sa Dios mga kaigsuonan, naatanan nga klaseng pamaagi. Kung unsaon iya kang magiyahan, kung unsaon aron ka iyahang mapanalanginan. Kung sa imong pagkakristohanon gibati ka nga mura kag wala panalangini mo hinungdan dili ka kontento. Ang nahitabo ni ana ang imong pagtuo dili gyud na mao. Kay ang tinuod nga pagtuo nga insakto sa mga mensahe sa Dios muhatod na nimo sa kinabuhing puno sa panalangin. Ang tao nga tinuod nga gipanalanginan, taong na kontento. Kana bitang kaantigo kang mumanid sa gipiyal sa Ginoo nimo. Hinumdumi dunay mga panahon nga ang tao maghuna-huna og nagtuo nga dili panalangin or walay panalangin kay nas kalisod. Pero hinumdumi dunay kalisod nga gialaw sa Ginoo kay maunay panalangin di nimo. Tungod sa kalisod na duol hinuon kas Ginoo. Kay doon naman guy kinaiyagod sa tao nga isa pa maninuod kung naanas kalisod. Pero diri sa atong programa wa kadasiga nga maghulat pa kag kalisdanan aron maninuod ka sa pag-alagad niya. Gidasig ka unsa may imong sitwasyon karon, seryosoha ang Dios sa pagpangalagad. Kung nangalagad ka, seryosoha siya. Kay kung seryoso ka, hinumdumi, mas seryoso ang Ginoo. Mga igsuon, dinhigi klaro mga igsuon, ang hanay nga mga pamaagi aron ang pagtuo mo abot sa tao. Una mga kaigsuonan kos Ginoo, ingon si Apostol Pablo nga kinahanglan adunay muwali sa imong kinabuhi. Kinahanglan adunay musangyaw sa imong kinabuhi. Muna niingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ingon dinhi nga apan unsaon manila pagsampit kaniya kun wala sila motuo des bersikulo 14. Ug unsaon manila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe. Ug unsaon manila pagkadungog kung walay magwali niini. Mao bitaw nang akong gipasalamatan ang Dios nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ang kadasig sa pagwali. Sa pagsangyaw.
sa walay pagpakanabitang walay kulog kaikog. Kay ako yung nasabot mga kaigsuonan kanang pagkamaikogon di gyud na makatabang. Kanang maikog bitaw ka sa pagwali or kanang mahadlok ka, mura na siya kanang kaikog ug kanang kahadlok murag maura ng dagwaya. Kay mahitabo man gud kung maikog ka nga muwali, magwali lang ka sa gusto sa tao di na mao. Kanang muwali ta sa gusto sa Ginoo. Kay ang gusto sa Dios maunay muhatod nimo sa kabaguhan ug maunay magdala nimo sa kasiguruhan nga dad-on ka sa wa nay katapusang puloy-ana. Mauna mga kaigsuonan nga gipasalamatan nako ang Dios mga kaigsuonan nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ang kadasig sa pagwali. Kay ang pagtuo moabot na kung dunay magwali. Apan miingon si Apostol Pablo dugang niyang pangutana nga unsaon man nila pagtukon wala sila makadungog sa mensahe ug unsaon nila pagkadungog kung walay magwali niini ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwalis maayong balita. Wow. Mao na mga kaigsuonan, ikaw ug ako gipili ka. Ikaw ug ako gitawag ka o gipili tungod kay dunay buluhaton ka sa imong pagtuo kaniya. Usa sa mga buluhaton gyud mga kaigsuonan nga gipakita ni Hesukristo kining pagwali. Og ang pagwali mga kaigsuonan nga masintro sa mensahe sa Ginoo mga taong puno sa balang espiritu. Pero mailahan lang nimo mga kaigsuonan, ang tao nga nagwali nga puno sa balang espiritu kay ang wali ni ana sintro gyud sa mga mensahe sa Ginoo. Pero ang mga tao nga puno sa karatula o puno sa relihiyon nga nagwali, ang sentro ni ana nga mga wali kasagaran sa karatula. Mao na nga makabantay ta nga dunay mga magwawali, kanunay nilang gibayaw ang ilang karatula, kanunay nilang gibayaw mga kaigsuonan ng ilang simbahan, ug naa pa gani mga magwawali nga ang ilahang simbahan gipatuog gyud sa mga tao nga maoy tinukod ni Kristo. Pero mailahan man gud nang tinuod nga simbahan nga gikan sa Ginoo kay nagkinabuhi man ng balaan, nagkinabuhi man ng matarong, putlig walay mansa man na atubangan sa Ginoo nga gipakita sa Biblia. Mga igsuon, ang pagtuo nga makahatod kanato sa kaluwasan, kapanalangin, kalipay, katagbawan, uban pa nga mga maayong butang nga giandam gibilin sa Ginoo dihas Biblia. Igsuon ko sa Ginoo pagtuo nga gikan sa pagpamati sa mensahe ni Kristo. Kung mamati gani kag mga mensahe, siguruha gyud nga mga mensahe na gikan ni Kristo. Kung ang mga mensahe gani gikan ni Kristo hinumdumi ni siya, sakit siya pero makaayo. Kay walay lain nga katuyuan sa mga mensahe ni Kristo kanang mausab ta, mabag-o ta, kanang madalata diha sa kinabuhing way katapusan. Kana bitang masinangkapan ta ang wali mga kaigsuonan o mga mensahe nga gikan gyud ni Kristo hinumdumi, mubadlong gyud na nato. Musaway gyud na sa mga butang nga wala kay muti sa Dios. Og mutudlo gyud na kung unsaon sa pagkinabuhing matarong. Tudluan ta kung unsaon pagkinabuhing matarong. Maghisgot ganita sa pagkinabuhing matarong mga kaigsuonan, dala na diha ang mga sinultihan, mga batasan, kinaiya, mga sinuotan o uban pa. Dili maayo mga kaigsuonan nga moingon tang matarong ta sa pagtuo lamang. Dili na mao. Kung matarong ta mga kaigsuonan, makita gyud nas pinulungan. Madunggan gyud na mailhan nas pinulungan, batasan, kinaiya, mga tinguha, mga pangandoy. Diha na mailhan ang kinabuhing matarong at tubangan sa atong Dios nga kilagara. Mga igsuon, kinahanglan gyud sa atong kinabuhi do nagi magwawali. Ang problema, daghan kaayro mga tao nga gipili ang mga magwawali, dili sa puno sa balang espiritu kundi dili puno sa kaalam. Moingon dahil ang mga tao nga kini mo'y tinuod nga magwawali kay gikan ni sa
kanang taas nga rangko. Doktor guni sa una. Unya ang uban po miingon kani abogado ni maining magwawali. Mga igsoon, speaking magwawali, dili ka dapat mamili. Sa posisyon, sa kaalam, importante kung gusto ka nga makasiguro sa tinod nga magwawali kanang nagkinabuhi sibo sa pagtulon sa Dios. Kanang puno sa balang espiritu, kanang naay kahibalo ug dunay kaalam sa pulong sa Ginoo. Mao ginay pinaka-importante, dili na importante mga kaigsuonan nga profesional kas kalibutan. Ayaw batasana ang pagpili og mga magwawali na ay mga tao, mga kaigsuonan nga makakita gani nga ang ilang pastor wala iniskwelahan o niya sila na ay iniskwelahan. Mura bitaw kanang ilahang ilang respeto mabaw kaayo. Ang ilang respeto sa ilang pastor, mga kaigsuonan, mura og naara sa 20%. Ang 80% gihatag nila sa ilang kaugalingon. Mas nirespeto sila sa ilang kaugalingon kaysa ilang pastor. Kaya nga naman, dunay mga tao, mga kaigsuonan nga nangalagad sa Dios, ang gibasihan nila ang kanabitang kaalam sa kalibutan. Pagbantay gyud mo ani mga kaigsuonan kay dili na maoy pamaagi sa atong Dios nga gilagaran. Ang pamaagi sa Dios gipili niya tong walay kahibalo. Gipili niya tong walay kaalam. Gipili niya tong walay mga kusog aron pakaulawan ang kusgan ug ang mga walay kaalam aron pakaulawan ang maalaman. Mao bitaw nang kabantay mo sa atong panahon karon ang kasagaran nga gigamit sa Ginoo katong walay kalibutan. Katong mga tao nga ubos sa mata sa mga tao. Mo nang kung dunay pastor sa imong kinabuhi nga profesional ka unya ang pastor nga imo nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi dili profesional, walay profesyon, sultihan di ka. Mga kaigsuonan, kinahanglan magbanday ka. Ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa pastor nga gipadala sa Ginoo sa imuha. Ayaw ikumpara. Kay mahitabo ni ana mga kaigsuonan, ang mahitabo ni ana murag ikaw mo'y pastor og ang pastor mahoy nahimong nimong mimoro. Murag ang sakop sa imong pagpangalagad ang imong pastor, dili kay ikaw mo'y sakop sa pastor. Mauna mga kaigsuonan magbantay ta. Usahay ang pagtuo mausab siya tungod kay gitan-aw na ang kaugalingon. Kabantay mo mga kaigsuonan dunay mga sakop sa simbahan nga permero pertigyong luoy at anaon. Wa gyoy kalibutan. Unya sa diha nga nakahumag eskwela, nakakuha og propesyon, naanay mga license, doktor license na ang uban, daghan ng mga license. Unya ang uban mga kaigsuonan mobalhin dayog simbahan. Moingon dayon nga pasensya na pastor kanang mura og gusto nako og mga wali nga in English. Gusto nako og mga wali nga kanang dili bisdak. Diha nakakat-on sa pagpangalagad hangtod na tubo pero sa diha nga nakakabuot og mga propesyon, mga kaigsuonan nimbalhin og pagpangalagad, nibalhin og simba. Unya moingon dayon nga parihar gyud nang parihar atis nangalagad man sad ko. Ang importante mga igsoon sa pagpangalagad mao ni kanang Dios maoy nagpadala nimo. Dili nang imuhang gusto. Kung mangalagad ganita sa Dios, kinahanglan ang gusto ug pamaagi sa Dios maoy matuman. Dili ang atong gusto. Dili ang ang gusto maoy atong masunod. Si Jesus mga igsoon ingon siya nga kung mahimo ko ang mga kupas sa mga kasakit. Mao na iyang gusto. Apan ingon siya, apan ang imong gusto amahan. Ang imong kabubuton may matuman. Dili ang ako. Mahinungdan mga kaigsuonan, unsa may gipakita ni Jesus ug unsa may atong nakita, kinahanglan maunay ato ang paningkamutan nga matuman. Mga igsuon dunay giingon dinhi nga
maluwas sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo. Maluwas. Kini gisulat kini sa libro sa propeta nga si Joel. Nga diha sa Joel kapitulo 2:32. Apan maluwas ang tanan nga mosangpit sa Ginoo, sumala sa giingon sa Ginoo. May makaikyas dito sa bukid sa Sion o sa ubang bahin sa Jerusalem, ubani adtong nahibiling buhi, maog katong tinawag sa Ginoo. Kanang gisgutan diha ni propeta Joel, mga kaigsuonan, kanang buhi ang iyang gugma. Kanang buhi ang iyang paglaom ug ang iyang pagtuo sa Ginoo. Kay mao man ni pinakaimportante nga buhi sa atong pagpangalagad karon sa Ginoo. Usa sa angay natong eksamino og susihon, mga kaigsuonan, kining pagtuo, paglaom o kining gugma nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 13 nga miingo kapitulo 13 unang Korinto kapitulo 13 nga kinahanglan magpabilin kining tulo: pagtuo, paglaom o kining gugma. O kining tulo, mga kaigsuonan, nga kinahanglan gyuning magpabilin. Unya mao ni susihon nato karon. Nagpabilin pa ba kini sa ato ang pag-alagad? Nagpabilin pa ba kini sa atong kasing-kasing? Kanang tinuod nga pagtuo nga gikan sa mensahe ni Kristo. O kanang paglaom sa mga saad sa Dios. Paglaom, mga kaigsuonan, sa mga pulong nga ginabilin sa Dios. Diha sa mga pulong naa kanunay ang mga saad sa Dios. O kining gugma, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Buhi pa ba ni sa imong kasing-kasing? Buhi pa ba na, mga kaigsuonan, sa ato ang matag usa nato kakinabuhi? Kay kung buhi, mga kaigsuonan, ikaw nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo, ikaw nga mosangpit, mauna niingon si Joel nga uban ni adtong nahibiling buhi mao katong tinawag sa Dios sa Ginoo. Kung buhi kanunay imong pagtuo, ang pagtuo nga buhi siguro mga kaigsuonan, nga gikan sa mga mensahe ni Kristo. Kay mao nay tinuod nga buhi ang pagtuo. Ang pagtuo nga dili buhi katunang mga pagtuo nga gikan sa mga tinumo-tumo ug wala mga manukad sa Biblia. Naarabay mga wali, mga kaigsuonan karon nga dili na importante ang Biblia. Ang importante kanang simbahan. Ang importante kanang simbahan, dili ang Biblia. Unya, dili man na maoy gitudlo ni Jesus. Ang gitudlo ni Jesus, dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Unya, dili man ang karatula o dili man ang simbahan ang gisulti ang migula gikan sa baba sa Dios. Ang mga pulong man, diha sa mga pulong naa diha ang mga pamagtulunan, diha sa mga pulong sa Dios naa diha ang iyang mga saad, naa diha ang iyang mga pamaagi, naa diha ang tanan-tanan nga gikinahanglan nato sa atong pagpuyos kalibutan. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon kanina, angay tang magpakisayod sa atong kaugalingon. Ngano man, kay dili tanang magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang rason ni Jesus, mga kaigsuonan, nga iyang gipakita, ang tao nga maluwas nga mosampit sa ngalan sa Ginoo, katong tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa kaubuton sa Ginoo. Unang siguruho na to, eksamino na to kaugalingon kung sa atong pagkinabuhi, nagkinabuhi pabagyapon ta. Mga igsuon sa kabubuton sa Ginoo. Doon ako'y basahon, mga kaigsuonan, sumala sa akong gikaingon nga dili tanang nagsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kay matud pa sa sulti ni Jesus diha sa Juan kapitulo 9 bersikulo 31. Actually, mga kaigsuon, ang usa ni katao nga naayo nga gi-interview sa mga Hudiyo o mga magtutudlo sa balaod o mga Parasiyo ug Sedisiyo. Usa ni katao nga nasayod sa kinaiya sa Dios. Niingon siya nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala.
apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Kinahanglan ang pulong pagtahod o kining nagtuman. Nagtuman bata sa gisugo sa Dios. Kinsa may gisugo sa Dios? Si Jesus. Kinsa pay gisugo sa Dios? Ang mga propeta, ang mga apostolis, ang mga magsasangyaw, ang mga pastor, ang mga taong nagtudlo sa imong kinabuhi. Katong mga tao nga nagtudlo nga naghago sa imong kinabuhi, katong mga tao nga nagwali nga nagatiman sa imong kalag. Mga tao na mga kaigsunan nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi aron makabaton kag buhing pagtuo. Pagtuo nga makausab sa dagan sa imong pagpuyo. Pagtuo nga makausab makapabag-o sa imong dagan sa imong kinabuhi. Maunay pinakaimportante na bag-o ta. Kung giwalihan ka sa mga bugat nga mga pulong, ayaw gayod kalain, ayaw kasuko. Kay kung malain kag masuko, ang mahitabuan na dili nagtuo ka pero dili ka gustong mangalagad sa Dios. Kay ang tinuod nga tao nga gustong mangalagad sa Dios, madinawato na sa mga pagsaway, pagbadlong diha sa gikan gyud sa Biblia. Ingon dinhi na side kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala. Mahinungdan kung ikaw nagtuo, ayaw gayud pagbuhat og sala. Ayaw gayud tuguti nga magbuhat pagkagsala. Kinahanglan balibaran, sirad-an nimo, ayaw na interti na ang sala. Kinahanglan ikaw ug ako sa imong pagpangalagad, kaila gyud tag unsay sala ug unsa poy dili sala. Unsay sala ug unsay dili sala. Mao na nga usa sa mga angay natong tipigan o eksaminon sa atong kaugalingon, nagtuutas Ginoo wala bata magpakasala. Nagtuuta sa Dios wala bata musupak niya. Kay usa sa mga sala sa tao kining pagkamasupakon. Kana bitang nasayod ka nga sugo nas Ginoo apan wala nimo buhata kay dunay mura gituuhan nimo nga mas insakto sa kaysa mga pamagis Ginoo. Nabi mga taong inana. Nagtuo nga ang Dios iyang gialagaran makapanalangin pero wala niya buhata og sunda ang mga pamaagi sa Ginoo aron ang panalangin iyang masinatian. Kabantay mo? Daghang mga tao mga kaigsuonan nga nagtuo Ginoo pero wala magtahod og Ginoo. Wala magpasidungog sa Ginoo. Mas gipasidunggan ang karatula. Mas gipasidunggan ang simbahan, mas gipasidunggan ang tigumanan. Dili man na mao. Ang tinuod, mga kaigsuonan nga gipanalanginan sa Dios. Ang tao nga naa sa Dios, ang tao nga nakapangalagad sa Dios, walay laing gipataas kundi ang Dios. Kinahanglan mga kaigsuonan nga di gyud ta magpakasala. Kay sa panahon nga musangpit ta sa ngalan sa Ginoo, luwason ta kanunay sa Dios. Andam ang Dios nga muluwas. Pero niadtong mga tao nga naa sa sala, wala na magpasabot nga wala na sila paglaom. Wala magpasabot ang Biblia nga wala na sila chance. Ang mga tao nga nasa sala, doon na pa na sila chance samtang buhi pa. Ang chance og higayon mga kaigsuonan mauni kung sa panahon nga sila walihan, mubalik sila sa amahan. Kana bitang gisulat diha sa Kronikas, ikaduhang Kronikas mga kaigsuonan, Kapitulo 7, versikulo 14, nag-ingon dinhi. Ingon dinhi mga kaigsuonan, og kon ang katawhan nga akong tinawag, ikaw ug ako tinawag ta. Ingon siya, mudangob ka nako sa dakong pagpaubos, og mobiya sa ilang sala. Patalinghugan ko gayod sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Mailahan nimo ang Kristohanon nga nagkinabuhing matarong og balaan kana bitang Kristohanon nga wala magpakasala, panalanginan na sa Ginoo. Pero ang tao nga nangalagad sa Dios nya sigig buhat og sala, kana bitang sigig supak sa pamaagi sa Dios,
nagtuo sa Ginoo o niya sigsupak sa pamaagi sa Dios, di gyud na makasinati sa panalangin sa Dios. Sumala sa giingon sa Biblia. Sumala sa gipadayag sa Biblia. Ang uban mo ingon nga, o niya pastor, ang Dios wala man magpilig kinsa iyang panalanginan. Kay ang mga tao og mga taong dautan og mga taong matarong pareho mang gipaulanan sa Dios. Pareho kunong gipaulanan. Lahi man ng pagpaulan sa Dios og ulan. Kay ang mga taong makasala ug ang taong dili makasala pareho man silang makadawat og ulan. Pero dili sila parehong makadawat og pabor. Dili sila parehong makadawat og tinuod nga panalangin. Kana bitang nangalagad ka sa Dios nga nag-una kas panalangin sa Ginoo. Dili kay ulahi ka ikas panalangin sa Dios. Ang tao nga ulahi kanunay sa panalangin sa Dios, mga taong nagsalig sa ilang kaugalingon ug wala magsalig sa Dios. Kana bitang mas mibilib sila sa ilang kaugalingon, mibilib sila sa ilang pamaagi kaysa pamaagi sa Ginoo. Og ang pamaagi sa Ginoo ila pang gi-question, ila pang gipangutana, ila daghan pa silang mga pagpakisayod, mga tao na nga kulang og pagsalig, kulang og pagtuo sa mga pamaagi sa Ginoo. Pero dunay pagtuo. Ang pangutana, magsalir ba ang pagtuo? Kung ikaw nga nagtuo, wala ka musubay sa pamaagi sa Ginoo. Mao na ang pinakaimportante ang pagtuo. Buhi. Ang tinuod nga buhi nga pagtuo, gikan sa mensahe ni Ginoong Hesukristo nga imong gitrabaho. Kanang imo bitang gibuhat. Tong hinumduman, aron luwason ka sa panahon nga musangpit kaniya, ayaw gyud pagpuyo sa sala. Kinahanglan ilayo nimo ang imong kaugalingon sa sala. Ilikay nimo ang imong kaugalingon sa sala. Og imo ng trabaho, ako ng trabaho, ato ng trabaho ang pagpahilayo sa sala. Like ni Jose. Si Jose gitintal matag adlaw pero nagpalayo sa tentasyon. Miiksiya siya. Pero ang tao nga nagtuo si paduol sa tentasyon mga pagsulay-sultihan ta mo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao na mausab ang iyang pagtuo. Mausab ang iyang pagsalig sa Ginoo. Mausab ang tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og mga pamaagi aron iyatang panalanginan. Dalaygon ang Dios nga naghatag og mga mensay aron iyatang ubanan sa atong pagpuyo ni ining naong sa kalibutan. Atong hinumduman ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga atong gilagaran, kaluwasan nga giandam sa tanang tao. Apan ang tao nga makadawat sa kaluwasan, tao nga adunay pagtuo. Nga ang pagtuo gikan sa mga mensahe ni Kristo. Uting kaya og sisiha og iksamina ang imong pagtuo. Pagtuo ba na gikan sa pamaagi ni Kristo? Pagtuo ba na gikan sa mga pulong ni Kristo? Pagiskutag pagtuo gikan sa mga pulong sa Ginoo. Kana bitawng naa dihay mga saad, unya diha sa mga saad na ay mga gikinahanglan nimong buhaton. Mga kaigsuonan, sultihan ta mo kung seryoso ra gyud ta sa pagkinabuhi sa pamaagi sa Ginoo, dili ka magkalisod. Dili ka ulahi sa panalangin, kanunay mag-una ka sa panalangin. Pero kung lisod ka, wala magpasabot nga wala na kay higayon sa panalangin sa Dios. Kung lisod ka karon, so siha, unsay hinungdan nga nung lisod ka. Usa sa mga rason nga akong nasayran sa akong pagpamalandong, nganong na ay mga taong lisod, una ana kay dili kontento. Kung dili gani ka kontento, dili gyud ka makalingkawas sa kalisod. Sultihan ti ka mga kaigsuonan, kung dili gani ka makontento, di gyud ka makalingkawas sa kalisod. Ikaduhang rason nga nung dunay mga taong lisod bisag naa kanang hingibugon. Kung hingibugon gani ka nga klaseng pagkatao,
Di gyud ka makalingkawas sa kalisod. Di pa ka makontento, hingibugon pa kayo ka, ang may tabuan na mga kaigsunan, mapurdoy ka. Pero kung di ka hingibugon, unya kontento ka, ang may tabuan na doon na kay kaalam sa pagdumalas sa tanan nga nani mo. Doon na kay kaalam mga kaigsunan o kahibalo sa pagdumalas sa panalangin nga gipial sa Ginoo kanimo. Usa sa pamaagi aron mo abot kanimo ang kaalam, ang paghatag panahon sa balaang kasulatan. Ang pagpaminaw, ang pagkat-on, ang pagbasa sa mensahe sa Ginoo nga naa sa Biblia. Maunay mohatag nimo kaalam. O kanang maong klase nga kaalam sa panalangin, dili ka mahimong ulahi. Sa tanang pabor, dili ka mahimong iwit, ikaw ang mag-una. Usa sa mga ako nang gikahisgutan, mga hinungdan nga nung naay mga tao nga lisod perting lisura. Una, kay dili kontento. Ang taong dili kontento, ang iya sa Ginoo di na niya mahatag. Kanang mga taong dili kontento, kanang mga taong hingibugon, speaking about kwarta, sayangan na sila, labi na sa pag-offerings, labi na sa pagtabang, gusto na nga sila'y siging tabangan. Gusto na nga sila'y siging tabangan. Pero ang tao nga tinuod nga kana bitawng nakaila sa Dios, tao nga dunay tinuod nga pagtuo sa Dios, nangandoy na sila nga mutabang. Maubitaw ding diri sa atong programa mga kaigsuonan. Moingon ang uban, pastor, dako siguro kag sweldo kay nakapatukod man kag FM session. Ingkong kung dili akong gitubag, dili ako'y nakapatukod. Piniyalan ra ko sa Ginoo. Kining tanan dili ako gisugo o gipiyalan ra ko niining tanan sa Dios. Ako siyang giingnan, kung gusto kang makalingkawas sa kalisod, biyay ang sala. Usa sa mga sala, mga kaigsunan sa tao, kana bitang bilib sa kaugalingon kaysa pamaagi sa Dios. Mas mintuman, mas mibuhat sila sa pamaagi sa ilang kaugalingon kaysa Dios. Maubitaw nang ang uban, mga kaigsunan, wala gyud makalingkawas sa kalisod. Wala makalingkawas sa kawaladon. Kanunay, hawang kulang. Mauna nga ako ang mga pagdasig, mga igsuon, susiha ang imong kaugalingon. Kontento ba ka? Dili ba ka hingibugon? Kontento ba ka sa mga butang nga naa nimo karon? Kinahanglan kontento ka. Kinahanglan dili ta hingibugon. Kay kung maunay nakit-an nato sa atong kaugalingon, sultihan di ka ang imong pagtuo gikan na sa mensahe ni Kristo. Dalaygon ang Dios, oras sa atong programa alas 9:48 sa kagabihon. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton taog hikaliban, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mong maangko ang kinabuhing dayon, dawat ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Malayo ka nimo, busa dili ako, mubiya ka nimo, Ginoo.
Diyos nga padayon magpanalangin sa matag usa, ilabi na sa kaigsuonan nako diha kang Kristo nga naminaw pa niining mga taknaa. Pinaagi sa ato ang live vid sa FB. Pulong mo kinabuhi ko. Ug sa tanang mo replay ni ini. Ug sa ato ang mga kaigsuonan nga mga listener sa Shiny FM 101.3 ug sa 95.3 diha sa Balok Santo Niño Tanan. Alaygon ng Dios nga mga panalangin kanato at tutas mga pagampo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, nga imo kaming gitudluan, imo kaming gigiyahan sa pagpuyo namo sa kalibutan. Imo kaming gitabangan pinaagi sa imuhang pagpasabot sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Kay nanginahanglan kami kanunay ni ini samtang kami nag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalangin o pagtagbo sa tinuod namong ikinahanglan. Mao nga kami magkasabot ug magkinabuhi sa imong mga pulong samtang doon na pay panahon. Among isalig itugyan diha kanimo matag usa namong kinabuhi, matag usa namong kapinoy-anan kay wala mi mahimo kun wala ka. Proteksyon ay kaming tanan. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa kawaladon, sa mga balatian. Salamat o Dios nga ikaw magaluwas kanimo. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga doon na sila'y mga gipangayo gipangan. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios among gialagaran nga mahinatagon sa unsa may among pangayo. Salamat o Dios nga imong kaming gitudluan unsaon pod pagpangayo. Kung unsa po'y angay namong pangayoon. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin bisan pa sa mga tao karon nga mamahulan, mga tulog, ikaw o Dios magaubay. Dalaygon ka nga Dios nga mga padayong magpanalangin, mga pabor panalangin among maangkon kay imo kining giandam alang kanamo. Kaming tuo og nagkinabuhi sa imong mga pulo. Dalaygon ka nga Dios nga nagapanalangin sa matag usa sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanatong tanan kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Bye-bye and good night. God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan ito yan ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among